Usa ka bagong himugso nga baby girl ang napalgang patay sa usa ka irrigation canal sa General Santos City. Nakaalerto si Efren Mamak. Gitapuk-ana nini mga residente kining bahin sa irrigation canal sa barangay Katanggawan, General Santos City diyang napalgan ang usa ka bagong himugso nga baby girl nga nahumol na sa tubig ug wala nay kinabuhi bandang 12:50 sa hapon adlawng Sabado. Gilayon kining gitagad sa mga opisyal sa maong barangay ug kapulisan. Matod sa kapulisan nga sa pag-imbestiga sa soko, posibleng anaa sa 5 ka oras nga nahumol ang maong bata. Ang maong bata napalgan matud pa sa usa ka batan-ong lalaki nga residente sa lugar kinsa pauli na. Mama, na ako nakita nga bata ma sa kanal sining nagawas ang tinai. Ako, ha, nagawas ang tinai na unsa? Anak ko, na ako nakuratan. Basta nagpabalo ang akong bayaw sa mga chairman diri. Mga kapuso, dini mismo sa kanal napalgan matud pa ang usa ka patayng lawas sa bata nga gituang nga gilabay. Matud sa mga residente, anaa pa ang inunlan ug ang pusod niini. Sumala sa kapulisan, gitagad na sa barangay ang patayng lawas sa mong bata alang sa disenteng pagpahiluna. Posibleng mag-atubang ug kasong infanticide ang inahan sa mong baby. We are exerting effort right now. Pati aking mga operatives ay tulong-tulong na kami na bumalik sa crime scene and to look for possible witnesses and to find kung sino yung possible mother na walang awa na nagtapon sa bagong silang na bata. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.